afternoon. Sus, lagma jud nakasuroy jud mi diri sa ako ang uyuan ug yaan taon ay ang akong yaan to des ubos wa man na-appeal sa amo ang video diri. Tapos ay ako ang sigagaw dito busy kaayo tapos pikas. So daghan kaayong salamat nga ni adjud taon mi diri si akong uyuan in town si Manoy Julito Abis no. So dako kag pasalamat in town nagkakita gid mi diri nya mag-abot sad mi karong Domingo reunion namo. So magkakita na sad mi sa amo ang mga kaliwatan. Daghan salamat in town nga ang Bagyo sad magawas na lang gid ang tani sa to ang Pilipinas. So sa akong atilani hello ate, so gilingaw gyud ita gari mi siyahang tindahan grabe diri pa na mapamalit mo diri. Ani Abis akong iyaan nga kay ninamo. So magkita na gyud ta mga kaliwat karong Domingo mag-reunion ta. So kalawas ginaw mag-ayaw tong lawas. Mulihay ang Bagyo. Dihay jud ba siya. Sige ate, ato sa salamat sa inyo pagsulod sa akong mga video. Thank you for watching. Bye bye, God bless.